Nakalaag day among gwapa ug maidlot na inahan diri sa among Pinoy anan, charis. Mayong buntag mga zay ug mayong bungkag sa inyong tanan. Huy. Nakalaag day among mama mga zay, so diri na siya natulog kagabi sa amo ang balay. Diri gina siya matulog mga zay sa among balay pag makalaag na siya kay pag abot niya ana dito na siya magdiretso sa balay sa kong ate. Dulo man gud sa highway ang balay sa kong ate mga zay, pag naog nimo sa bus magtikang rakag na pulo katikang so balay na din sa kong ate. Unya among balay mga zay kay distansya raman gamay sa highway, magtikang pa makag 100 katikang. Huy giihap. Sumaong dito siya gadritso mga zay pag abot niya din pagkagabi ay din siya moanhi diri sa among balay kay pagabuntag din mga zay mauli ra man pud na siya. Dili man pud pwede mga zay na magdugay siya standby diri mga zay kay nabi pud akong papa mga zay no mingaon pud baya siya. Huy charis. Nagana ni mi ana sa garden mga zay, ako siyang giuban aron makita niya ang akong mga tanom ba. And then gusto pa daw siya magdala og utan pag uli para dili na daw siya magpalit. Unya ako na lang pud na siyang giharbisan kay kana pa ba yang paliton mga zay no na mahal ba yang kilo sa okra karon mga zay. Ako din ang giharbisan tanan akong okrahan mga zay para ubay-ubay pud ang iyang madala dito pag uli ba. Ug mao din na ang akong Mother Earth mga zay o kapipis kayo no ang color og ang kagwapa ba. Huy. Yari kong gitabangan na nag-harvest mga zay kay medyo ubay-ubay manida niya atong okra nga gitanom so nagtabang siya harvest para madali daw. Kahuman na mo og harvest naguli na lang pud mi mga zay kay mauli ra man pud siya sa balingasag karon kay gimingaw na daw siya sa akong papa. Huy. Pagabot na mo sa balay mga zay, giputol din ako ang dragon fruit nga nadari sa among silong. Dagan magud bunga sa bato nga nasa ibabaw. Ako na lang nang giputol ang sanga sa dragon fruit mga zay para atong makuha ang bunga ba kay dili ta man ni makatkat kay basin mabali on niya. Muray pagkahulog nato mga zay. Okay raman pud na akong giputol ang mga sanga mga zay kay medyo nakagampong raman pud ni dani sa among silong mga zay ba para pud na mayag-hayag pud ni among palibot ba. So ako na lang na siyang giputol aron makuha pud nato ang bunga sa bato. Para pud mga zay nga makadugang-dugang pud ning batong ba sa dalhon ni mama nga gulay pag uli. Nagready na din na si Mother Earth sa iyang mga gulay nga iyang dalhon sa balingasag mga zay. Batong, okra ug ang palaya ra gid intaw na nga ginagmay mga zay iyahang dala no pero okay na gid na mga zay goods nagikayon na nga iyang dalhon sa balingasag ba kana pa ba iyang paliton pag abot dito. Pila na may itong istorya mga zay so gihatod na din namo si mama diri sa balay sa kong ate kay para po naman nakaya na pud ni siya pauli na pud ni sa balingasag. Sumao pud ni iyang dala mga zay gikan sa balingasag kani saging ug atsal din naapoy sili din saging pud na lakatan. Murag nagbarti ra gid mi ani mga zay ba. Ug maglaag din na si mama diri sa amo mga zay di gina pwede mga zay nga di na siya magdala og saging kay daghan man gud saging dito sa amo mga zay unya diri mga zay kay wabay saging diri sa amo magpalit baya mi ayha pa mi makakaon og saging. Nagkuha na lang pud kong atsal mga zay naglain ko daan ba kay para nga madala pud ni nako pag uli. Wala na ko nagkuha sa sili mga zay kay daghan man sili nga akong gitanom so kanang sili ako na lang pud naihatag kang ate kay wala sila'y sili. Unya giapilan nila pud ng saging nga isa ka sipi mga zay nga Arabia then isa pud ka sipi nga lakatan. So goods na gid kay ni mga zay no. Sulod din na nako daan sa silupin mga zay para dili gid nako lintan ba. Unya kana ang nabilin mga zay so kang ate na lang pud na mga zay mo nang ginaingon nga mahin-mahin ba. May langanan sa saging mga zay nga hinog di ato na nang tilawan mga zay ba kung sa bigi lami sa saging nga gikan sa balingasag. Huy. Kuya ba yan? Mga kalong yata mo? Si may jacket ba? Ano ko kuan? Oo. Daragan to, tunga pa. Dili man nila kapala kung paumot kaya ako magipusaan. Ay mo may nakawan. Sinulong kay. Man. Hindi magito kaligo tapos bariyo. Ang silot. Ani nga tay mga zay, ako na din gihatod si mama sa highway kay para manakayan na siya. Ako din nagdala sa iyang basket na mga utan ang sulod mga zay kay iyang gibit-bit kana pong manok nga gihatag pod ni ate kay para pod nga buhion daw nila dito sa balay. Taud-taud gyud intaw naman pag hinulat ani sa lipunan mga zay kay dili man pud siya mosakay sa batsilor kay kusog daw modagan. Hapit isa ka oras namang hinuwata mga zay ug niabot na gid ang lipunan. So diha mga zay nakasakay naman among Mother Earth so ako pud ani mo uli na lang pud ko mga zay. Fast forward na ta ani mga zay nakauli na daymi diri sa aming munting tahanan. Ug mao dining atsal ug saging nga dala ni mama mga zay gikan sa balingasag. Ug nagdala pud si mama suka mga zay nga isa ka galon unya nangayo na lang pud ko gamay kang ate nga suka para di na ta magpalit pud og suka. Dala ni kog duha ka sili nga hinog kay ako ni siya isidling mga zay. So diri ko taman sa comfort to this video. Thank you for watching. God bless you all. Bye-bye.